Giawhag sa otoridad ang tanang motoristang lumalabay. Lakip na ang mga taga-Tagum City. Nga ilhon og sayron ang mga caution og traffic lights aron malikayan ang risgo sa disgrasya. Sumala ni Tagum City Traffic Management Unit Head Francisco Sibilias Jr. taliwala sa kakulangon sa ihap sa iyang mga personahe. Ilang panikamutan nga makadeploy og enforcer sa mga nakunang kadalanan sa syudad. Hilabi na sa mga kalsada nga dunay gimuntar nga traffic lights alang sa pagdakop sa mga violators. Kulang yun ang personnel sa traffic. Pero amo lang yapon ng ibantayan karon. So wala pa na namo biyahe para lang pud ma-edukar ang tanan niya katong mga driver. Wala pa nakabantay nga nagpangsyon na ang mga traffic lights diha sa highway. Kahinumduman nga gawas sa mga daang nga traffic lights nga gimuntar sa intersection og crossing nga kalsada sa Dakbayan. Ubay-ubay sab ang mga nadugang niini nga giinstalar sa National Highway ubos sa flyover, crossing Gurbada Magdum o crossing Timog Kanukutan. Kansang functional na og kasamtangang giobserbahan sa tumong nga makontrol ang dagan sa trapiko. Giklaro usab ni Sibilias Jr. nga gikinahanglan tun-an sa mga driver ang pag-obserba o pagsunod sa mga traffic lights. Gamito na ilang mga nakatunan sa pagkuha og driver's license. Hilabi na ang dili pag-agi sa mga adunay no entry warning sign. Sanglit istrikto nilang ipatuman ang pagpangdakop sa mga malapason sa balaod trapiko. Kung basta naalang ko yung personnel diha nga makabantay anang mga no entry sign niya mo violate jud sila, madakpan jud siya. Ginadakop jud na mo kay mga violators man na. Kay klaro man jud na kayo pagkuha nimo og lisensya, naa naman jud ng mga signals, traffic light, mga informative signs na atong makita diha sa kadalanan. Matod sa hepe sa TMU nga ang mga bag-ong traffic lights nga gimuntar sa DPWH wala pa gi-turnover nga to sa lokal nga pagamahanan sa siyudad sa Tagum o wala pa usab gikatak ng petsa kung kanos akini formal nga itugyan sa LGU. Para makita og maabot ang ambisyon, dapat tinaw permanente to ang vision. Mag Vision X Plus soft gel capsule adlaw-adlaw alang sa nakayusang Pilipino para sa Pilipinas. Katropang Lar Sanyol, XFM News.